Laing drug raid ang ipahigayon kaganinang buntag. Gibaybas ng mga sakop sa Regional Anti-Illegal Drug Special Operation Task Force ang usa ka suspected drug pusher sa Sitio Lumboy sa Barangay Liboron sa Dakbayan sa Karkar. 120,000 pesos nga kantidad sa gituhuang shabu na sakpit apan ang target sa mga baybas na kaikyas. Jinky Barrio, Sugin Limi. Atol sa buy-bust operation mga alas 9 kaganiyang buntag, nakaikyas ang subject nga si Ronilio Densing human makamatikod sa presensya sa mga pulis. Apan nasikop ang kapuyo ni Densing nga si Marife Terracura ug ang ilang kusinero nga si Robert Padinkin sa suway sab nga misibat. Ay, si apil makadagan ganihan. Kuyawan daw, ma'am. Kuyawan. Matod sa kapulisan, nga duha ka semana nila nga gipanida ng illegal nga kalihukan ni Densing kinsa dugay ng anaa sa ilang drug watch list. Unfortunately, nakasend sila sa among presence. Nidagan ni si Ronnie kuyog si Robert ng iyang kauban. Nagkandak po, last week nagkandak po may operation dire. So, apil niya sa among mga targets. Giangkon sa barangay kapitan sa Liboron nga dugay na kining suliran sa iyang barangay. Iyang gikalipay ang sunod-sunod nga pagkasikop sa mga drug personalities sa ilang lugar. Ang nga sitio, mga common na problema na to din sa Liboron. Pala sa mga nangagi, lain man personality ang na kuan nga karon medyo naanam sa appeal man siya. Sumayak. Nakuha gikan sa panimay ni Densing ang 2,000 pesos nga buy-bust money, mga gituuhang shabu nga dunay market value nga 120,000 pesos ug laing 900 nga gituuhang halin sa drogas. Pasakaan og kasong kalapasan sa RA 9165 ang mga dinakpan karong adlaw. Jinky Barrio, News 5. Lumad nga mga taga-Argao kinsa nakahatag og dungog og way puas nga nangalagad sa Katilingban gipasidunggan. Sugin Limi, Juliet Hainar. Katilingban Argawanan Metro Cebu presents the certificate of recognition to Honorable Hilario P. Navide III for giving honor to the Argawanans by having been elected. 12 ka mga lumad nga argawanon gipasidunggan tungod sa ilang walay huno nga pagpangalagad ngadto sa Katilingban. Nag-una sa listahan mao si Cebu Governor Junjun Davide, mga kongresista ug mga mayores nga tuwa sa Mindanao mga lagad. The honor truly belongs to you, Argawanos, who strive every day to contribute your utmost to the improvement of our beloved town and our beloved province of Cebu. Mabuhay ang Argawanon. Ang maong kalihukan may usa sa mga highlights sa kasaulugan sa ika-25 nga anibersaryo sa Katilingbang Argawanon. Diin ang labing unang presidente sa maong grupo mao ang kanhi media personality nga si Aning Vicente de Jun Quintanar nga gipasidunggan sab sa Posthumous Award. Julie Tainar, News 5. Orchestrated coastal cleanup gihimo sa 20 ka mga local government units sa Rehiyon 7 niadtong Sabado. Giapilan kini sa kapin 20,000 ka mga volunteers nga nang limpyo sa mga kadagatan, waterways ug mga underwater dive sites. Matuway period. Ang maong kalihukan subay sa International Coastal Cleanup Day nga gisaulog sa tibok kalibutan ni atong Sabado. Subay niini gihimo sa bang ikatulong Sabado isip Coastal Cleanup Day sa Pilipinas subay sa Presidential Proclamation No. 470. Atol sa mga pagpanglimpyo ni atong Sabado, gibana-bana ang mga 100 tons nga basura ang nahipo sa mga volunteers. Mao nga mat sa DNR7 nagmalampuso na pakigalayon nila sa mga LGUs ug pribadong sektor sa maong kalihukan. Aside from controlling itong mga nagpulyot, no? Kita sad maglimpyo sad ta kay di man nato mapugnan nga daghan kayong basura. Dugang ni Ibanez nga angay himo ng cleanup matag quarterly kon 4 ka buwan. Pero kinahanglan gid as often as possible because daghan kayong basura, no? Discharges and also the domestic waste that are being dumped. Kinahanglan gid siya nga ato gid kung mahimo pa lang adlaw-adlaw. King Perez, News 5. Tindahan sa may downtown area nga namaligya og fake na Viagra gi-raid sa mga sakop sa National Bureau of Investigation 7. Tinderong insik gidakop. Ryan Sorete, Sugin Limi. Nakahilak na lang sa kaguol kining Chino nga si Ali Tang sa dihang gipangsakmit sa National Bureau of Investigation 7 ang iyang baligya nga mga kinarton nga tabletas. Kapin sa 400 nga mga karton sa mga tabletas ang nakuha sa raid sa NBI 7 gikan sa Golden Link Merchandising sa Dan Colon.
Lagip na niini ang mga fake nga Viagra ug laing makinarton sa mga tabletas nga Magna RX, Golden Viagra o Red Viagra. Wala atol sa raid ang giingong tag-iya sa tindahan nga si Rita Tubong Bunwa. Ang raid himo pinagi sa search warrant kag i-issue ni Judge Ramon Dumlas Jr. subay sa reklamo sa pharmaceutical company nga Pfizer nga mo'y tigama og distributor sa Viagra. Ang complainant is Pfizer Philippines. Pabayado, fake yun na. Mao man na ang gites bayan. Upat ka buwan nga surveillance operation ang gihimo sa NBI, una sila may pahigayon ng test buy ni atong Agosto 27. We followed several street vendors. We observed that they were getting their stocks from this store. Sa samar o gitsura ng Viagra na makuha ni inyong tindahan, apan pangutana sa kadaghanan kung susama ra bagyapon epekto ni ini sa lawas sa mogamit ni ini. Giingong gikan sa mga tindahan ang magipagsuroy nga Viagra sa kadalanan sa dakbayan. Pasakan og kasong kalapasan sa trademark infringement o unfair competition si Ali Tang. Kisuwayan sa pagkuha sa News 5 ang habi sa dinakpan apan wala kini mitubag. Ryan Sorote, News 5. Duha ka lalaking minor de edad nalandig sa tambalanan human gipamusil sa assistant sa COMELEC election officer sa lungsod sa Dumanhod niadtong Domingo. Sa gihimong investigasyon sa kapulisan, nasayran nga ang mga biktima nagduwa og computer games sud sa usa ka internet cafe dihang kalit nga misulod ang hubog nga suspect samtang nagdala og armas dayong namusil sa way igong hinungdan. Unsa maning hitabo ani ang eksklusibong istorya ni Ray Pasaporte. Sila si Ernst King Admiral Villa Gonzalo, 14 anyos, ug Carl Hyginus Girante, 17 anyos, mo'y nalandig sa tambalanan human gipusil ni Odilon Clavano, ang assistant ni Dumanhog COMELEC election officer Renanti Angkos ni adtong Domingo sa hapon sa may barangay Luok sa lungsod sa Dumanhog. Sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, ang mga biktima nagduwa og computer games sud sa D4D Internet Cafe mga pasado alas 2 ni adtong Domingo. Dihang kalit nga nisulod ang suspect nga nagdala og armas. Daling meresponde ang kapulisan apan wa na madakpi ang suspect kay daling nakasibat. Gidala na usab ang mga biktima sa tambalanan. Dugang sa investigador nga hubog ang suspect ni adtong tungura. Wala sa ingon sa amahan katong sa biktima niya katong mga neighbor dito mga silingan niya hubog na pa yung suspitsado kalit ng sulod niya dahil kapaboto dahil ng armas sa isang asa kanaigoning duha ka minor edad. Nasaan po ang armas sa ingidasat? Wala po'y nakahatag na mga informasyon kung saan armas ang gigamit ani. Sa internetan, di inahitabo ang pagpamusil. Among naabtan ang usa sa mga biktima nga nagduwa og computer games. Iyang gisaysay ang gibuhat sa suspect nga natapsingan sa bala ang iyang wang batiis. Pagkuhan siya pusil ba? Wa pa siya magpabuto dayon? Nagtion-tion ba? Nasa gitionan? Pag tulo kay atos taas, papod kabuto niya. Pag kaupat atos ubos, buto na. Buto na? Mutong pagkaigua kami. Kalingaw na ito niya kay kanang naman to itira-tira kanang may kiro nga. Sa mga itong armasa, dili to? Wala naman to siya sir kanang improvised gani nga murag iskopita. Iskopita? Oo. Improvised pinahimo ra gani murag hoy. Nga na ko mo. Wala lang kumukuan sa kay. Pero dili siya hubog. Dili jud. Tulog ko kay midiri. Kasong frustrated murder ang atubangon nga sumbong sa suspect kung mopasaka ang kabanay sa duha ka mga biktima. Kaya mo kuan sa ko yung gawas na tong kuan. Sa Ray Pasaporte, News 5. Mga nagpuyo daplin sa sapa sa Mahiga Creek gihatagan og 15 ka adlaw sa pagbiya og paguba sa ilang mga panimalay. Dunay temporaryong relocation site kag giandam ang City Hall apan pipila sa mga lumulupyo dili gustong mobiya sa ilang gipuy-an. Andrea Patenia, Sugin Limi. Gitambakan nila ni kay kanipaan ni sa una. Kining yaw-yaw ni Nanay Christy mao'y nisugat kanamo kaganihang buntag. Mipadayag siya sa iyang kasagmuyo sa kagamhanan sa syudad sa Subo. 98 ka mga pamilya ang gipadadaan ni ining notice to vacate sa mga sakop sa Project Reduced Danger Zones kun REDS ni atong miaging simana. Gihatagan sila og 15 ka adlaw sa pagbiya sa ilang gipuy-an. Ang REDS na ang mutangtang sa ilang mga struktura ni adtong magdumili sa pagbiya. Gani sa mong pagbisita sa maong lugar kaganihang buntag, gimarkahan na kining mga struktura nga demolisyon.
Gawa sa mga illegal structures nga nasud sa 3-meter easement zone gikan sa Mahiga Creek, panggubon sa matud pa sa mga opisyales sa Cebu City Hall kining mga footbridges sanglit usa kini sa mga gitumbok nga hinungdan kun nganong muawas ang tubig sa sapa matag bunok sa kusog nga uwan tungod kay nagbabag kini sa pagdagayday sa tubig. Buot i-relocate sa Reds ang mga ma-displaced nga pamilya ngadto sa Block 27 o sa kaluna sa syudad dinhi sa North Reclamation Area. Temporaryo lang ang maong relocation site tungod kay mahal ang value sa maong luna. Apan pipila sa mga residente di mamahawa kung temporary ra o di permanente nga relokasyon ang ihatag kanila. Sukol me. Sukol na lang. Okay. Asa mami. Kung di ana mi tihas. Mayroong may tabi-tabi, magbarong-barong na lang. Mientras wa pa relocation? Ako din, standby sa amin. Saka nasa mong tampuyo. Maniyan po itong panginabuhi dire. Apan gipasalig sa pangu sa Department for the Welfare of the Urban Poor nga adunay permanenteng relocation site ang syudad alang sa 300 kapin ka mga pamilya. Nahimutang kini sa mga barangay sa Budlaan, Talamban, San Jose, Lahug, Busay ug Bulacau. Nahimo naman na siya sa una. O niya, inoon, kung 98 lang sila, ma-accommodate na sila right away sa ato ang existing relocation site. It's not a relocation site designed for them, but it's an existing relocation site. That means if they will go to the place, dili ra sila may nag-usa. Kana pong makaangay mi. Tanawon sa namo kung makaangay mi. Apan matod sa ubang mga residente, mas pilion nila nga lunupan sa baha kaysa mawad-an og Pinoy-anan. Ingnon na nga. Kay kuan ko no, naisapa, kinahanglan, mag-uwan, mudako ang tubig, naisapa, di ba? Mudako, gyud, kina may sapa. Pero naana naman mga tao diri. Asa ko to bang sapa sa una? Abot diri. Asa mo, may kuan ng mga tao, kay maananda naman nila nga. Bagyod. Tubag sa City Hall, gibuhat lang nila ilang trabaho nga masiguro nga luwas gikan sa peligro ang mga nagpuyo sa syudad. Kini siya mga unexpected condition karon, mas maayo na lang sad nga mulika sila ng dapita because when it will happen wala na magkoy reversal unya we will not be talking about relocation, we will be talking about mass grave. Ang DWUP adunay giila nga 1,033 ka mga panimay nga ana nagpuyo sa danger zone sa Dakbayan ug kinahanglan ng papahawaon. Kasagaran kanila nagpuyo daplin sa mga sapa sa syudad nga nahimutang sa Lahug, Kamputhaw, Careta, Dayas, Lorega, Mabolo, Dulho Fatima, Tipadilla, Tejero, Tinago ug Zapatera. Andrea Patenia, News 5.